Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Kay sama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kay sama sa ulan, ginabubu panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Kay sama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kay sama sa ulan, ginabubu panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Kay sama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kay sama sa ulan, ginabubuang panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Mayong buntag ka natong tanan. So, mali pa yung bagong tuig. So, karon ako nakabalik, no? Karong kabuntagon maghisgot sa tag something bag-o. So, maghisgot tag kabag-uhan or ato ang bag-o nga identity diha sa Ginoo. Or kung pangutanon ta sa mga katawhan or pangutanon ta sa presidente sa butang nato, presidente sa Pilipinas or presidente sa US or bisag kinsa nga dako nga tao or politician, king, baron, mutanan ka, kinsa man ka. So muna ang atong identity, kinsa man ta. So pwede ta mo ingon nga,
Ako usa ka maestra. Ako usa ko ka worker sa mall. Ako business owner ko. Ako nurse. So muna ato ang pagtanaw sa atong identity, which is ato ang gipaningkamutan, di ba? Nga kumo ato ta eskwelahan. So muna ato ang mga status nga atong gitanaw sa atong kagalingon. Pero kibawa mo sa dihang atong gidawat sa Kristo natay identity. Muna atong hisgutan karong kabuntagon. So kung na may Biblia, please kog abli diri sa ikaduha nga Korinto kapitulo 5 bersikulo 17 kutob sa 21. So magahisgot ta akong basahon sa English, niya ato gyapon i-translate same ra gihapon atong buhaton English niya ato i-translate nana. So giingon dire sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17 to 21. Therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come. The old has gone. The old has gone. The new is here. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ and counting people's sin against them, not counting people against them, their sin against them. And he was committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors. As though God were making his appeal through us, he implored you on Christ's behalf. Be reconciled to God. God made him who had no sin to be sin for us, so that in him we may become the righteousness of God. Ang pata, labing gamhanan og dalaygon nga mga Ginoo, salamat Ginoo sa lahi na pod nga adlaw nga imong gihatag kanamo. Ako giampo Ginoo nga mo'y mong balang Espiritu Santo, mo'y magagiya kanamo Ginoo sa mga pagtuon sa imong pulong. Tang tanga tanan mga nugababag Ginoo sa pagduol mo diha sa imong balaan nga presensya Ginoo. Hinaut unta Lord sa tanan nga mo makatunan karong kabuntagon or karong adlaw Ginoo, dili lang kini mo labay kawang kun dili Ginoo amo kining ikinabuhi. Nana nga paagi Ginoo, mahimaya ka sa mga tagsa-tagsa nga kinabuhi. Ginoo, salamat kaayo sa tanan imong gihatag. Hinaut Lord, mahimaya ka sa amo ang pagtuon sa imong pulong karong adlaw. Kining tanan Lord, ang gipangay gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Again, may adlaw ka natong tanan, no? Atong paghisgutan karon ang ato ang identity or gitawag natong kunang identification. Kumbaga kung nakay trabaho na makay ID, no? Nakay passport or something na. Pangitaon gina mo to ka gobyerno, dapat valid ID gina ana. So man imong identity kinsa ka, nakabutang dito imong pangan, imong kuan. Pero ato ang identity when it comes to sa Ginoo, lahi siya, kinsa siya. So sa unang panahon, sa pagbuhat sa Ginoo sa langit ug yuta, gibuhat niya ang katawhan si Adan ug si Eva, di ba? Karon, kani si Adan ug si Eva nakasala sa Ginoo, so nabulag, no? Nabulag ang ato ang relasyon diha sa Ginoo, ang katawhan nabulag sa Ginoo. So nalayo ang atong relasyon. So kumbaga wala na tay paagi nga makadul sa Ginoo. Nga naman, napuno na sa sala, napuno na sa di maayong buhatan. So muna atong kalibutan karon nagagubot na nga naman tungod sa sala, no? Kay nay sala. Pero ang Ginoo samtang nakasala si Adan ug si Eva, kung imong basahon sa Genesis chapter 3 verse 15, naghatag na siya og kasaaran nga nay umaabot nga mangluluwas. Ug muna itong gisgutan, no? Christmas, na tao si Jesus Christ, ang mangluluwas. So muna si Hesus Kristo, pangamatay. Tungod sa gibuhat ni Hesus Kristo, which is ato na hisgutan karon unsay ang gibuhat, na natay bag-o nga gitawag natong identity or atong katawhan or kinsa ta. Muna siya. Muna itong hisgutan karon kabuntagon. Tulo kabut na nga akong ganahan i-hisgutan. Una, bag-o na ta nga binuhat diha sa Ginoo. Ikaduha, nahibalik ang atong relasyon diha sa Ginoo. Ikatulo, ang ato ang trabaho or ato ang mission diha sa Ginoo. Kung balikon, una bag-o na ta nga binuhat diha sa Ginoo. Ikaduha, nahibalik atong relasyon diha sa Ginoo. Ikatulo, ang ato ang mission diha sa Ginoo. So una, bag-o na ta nga binuhat sa Ginoo. Giingon diri sa verse 17. Therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come. The old has gone, the new is here. All this is from God. Verse 18, di pa didra. So 17 lang yun na. Therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come, the old has gone, the new is here. So sa akong gingon ganina,
tungod sa sala na nabuhat ni Adan ug ni Eva, nabuwag ta sa Ginoo. Og nagpadayon ni ang sala. Naabot nilang Abraham, nilang Moses, bisan si Moses, si Abraham nakasala gihapon. Antod naabot pila ka tuig, nahilom, karon naabot si Jesucristo, silang Pedro, silang Apostol Pablo, tanan nakasala gyud diha sa Ginoo. So munang nahibulag og nahilayo ta diha sa Ginoo. Pero diingon siya, if anyone is in Christ, pasabot kung naa na ka diha sa Ginoo, which is karon sa amang kamanada sa Ginoo, sa dihang nagpakamatay si Jesucristo ngadto sa cross, og nabanhaw siya sa ikatulong nga adlaw, ug nisaad siya nga mobalik siya. Kana atong gituhan, ato siyang gidawat nga isip ginuog mangluluwas, di ba? Giingon sa John 3:16, "For ever believe in Him shall not perish, but have eternal life." Sa atong pagtuo diha sa Ginoo, ato siyang gidawat nga isip na mangluluwas, Ginoo og mangluluwas atong kinabuhi. Pasabot siya na atong Ginoo, siya na magbuot sa tanan, o siya ang mangluluwas, way lain makaluwas na to kundi siya lang. Muna na diha niya in Christ kita na ata diha, kumbaga ato ang status na in Christ. Kumbaga ang ato ang gitawag na tong standing or status. Di ba kung for example, kung nag-apply kag usa ka trabaho, di pa ka ma-identify nga apil ka dira sa trabaho, kung di pa ka madawat, di ba? Kailangan pa ka mo undergo mga test, mga nana. Pero dira kag Kristo, sa dihang siya mo una ni buhat, ginaog siya sa iyang trono, nagpakamatay siya para mahibalik ang atong relasyon diha sa Ginoo. So kung diha natan niya, we are now new creation. Pasabot bag-o nga binuhat sa Ginoo. Di nga pagkidre, the old has gone, ang karaan kinabuhi wala na. So sa man karaan nga kinabuhi katong mga sala, mga nawa na tungod sa gibuhat ni Kristo. So kung nituotan ni sa Kristo, bag-o na ta nga binuhat. Kumbaga murag cellphone ba? Di ba kung nakay cellphone, naguba. So mo gibuhat, imong gipaayo. Bag-o ba? Dili, nga naman karaan gihapon ng cellphone, gipaayo ra man. Pero kung nagubay mo cellphone, unya ni pait kag bag-o nga cellphone, mo na siya bag-o. So inanang nahitabo sa dihang nagpakamatay si Kristo ngadto sa cross, gibag-o niya atong kinabuhi. Dili niya giayo, gibag-o. Ang karaan wala na. Ang bag-o mao na ang karon. So pasabot ang karaan na wala. So usahay magud kita magsige pa tag kinabuhi sa itong mga karaan nga kinabuhi. Nga kung mahibaw na to, una na ka ni Kristo, bag-o na imong kinabuhi. Ikaw, bag-o na imong kinabuhi. Mo ingon ka, ang ako ang karaan nga kinabuhi, wala na. Bag-o na ang karon. So di pa sabot ha nga, wala na kayo sala, naamig hapon taning kalibutan na, makasagi hapon ta, pero wala na nagitanaw sa Ginoo. Ang gitanaw sa Ginoo, ang gibuhat ni Jesucristo ngadto sa cross. Ato makita dira sa verse 21, dingon dira. God made Him who had no sin to be sin. Si Jesus Christ ha, walay sala, himo niyang naisala. Anong na may sala? Tungod sa ato mga sala, gikarga sa iya, sa iyang pagpakamatay, for us, so that in Him we might become the righteousness of God. So siya, ang iyang pagkamatarong, iyang mahatag sa atua. So kumbaga, mag-exchange ang atong sala, ang iyang pagpakamatarong, pagmamatay sa cross, naa na diri sa atua. So munang bag-o na ta, ang ato ang standing ron, ang pagkamatarong na ni Jesucristo sa dihang nagpakamatay siya sa cross. Kung tanaw ta sa Ginoo, di na atong karaan nga kinabuhi, kundi bag-o na nga kinabuhi diha ni Kristo. So muna atong identity ni Christ, bag-o na ta nga binuhat sa Ginoo. Di na atong karaan nga kinabuhi nga katong makasasala, mga itabo, mga inana. So sayop kung atong hunahuna naagihapon sa ato ang pas. Atong kalimtan ng atong pas, atong bag-o nga kinabuhi na ana diha ni Kristo. The old has gone and the new has come. Pasabot, ang ato ang karaan nga kinabuhi under sa sin or nahilayo sa Ginoo, wala na. Nawa na siya. Nanatay bag-o, new, transform, under sa grasya sa Ginoo tungod siyang pagpamamatay sa cross, nanay paagi nga mahibalik ang atong relasyon sa Ginoo tungod sa kan Jesus Christ. So nabalik na, which is ato ang ikaduha nga punto mo nang nabalik or na-restore ang atong relationship sa Ginoo. Kumbaga sa diri sa English nga word gingon reconcile with Christ. Verse 17, all of this is from God. Gikan ni sa Ginoo, wala atong effort, dili atong binuhatan kundi gikan ra gid siya sa Ginoo. Hingon siya, who reconcile us to Him through Christ and gave us the ministry of reconciliation. Who reconcile us, pasabot gibalik. Di ba kung gingon ganina, sa diha nakasala ang tao, ada nag iba kita, nahibulag ta.
sa relasyon. Tungod sa gibuhat sa Ginoo, napakamatay nga doon sa cross, nanay paagi nga ma-reconcile ta. Unsa man reconcile? Mahibalik ang atoang relasyon or matarong or maayo ang atong relasyon. Ngano di ay? Nganong kailangan mabalik? Tungod sa atong sala. Again, ang Ginoo balaan, holy, di pwede nga nay sala, di ba? So bisan pag mayong nga may gugmao na Ginoo, puno og gugma, di mahitabo nga di na lang ko mag-holy, di na lang kanang perfect ang Ginoo kay tungod siya gugma dili mausab kung kinsa ang Ginoo. So kung holy siya, holy di gina moingon nga tungod siyang gugma, wag tang yang pagka-holy para mabalik ta dili. Di gid pwede nga nay bahid og sala og nay bahid nga di maayo sa Ginoo siyang presensya. So kailangan pa ta malimpyo, ma-holy para mahibalik ta sa Ginoo, di ba? So muna ang pagpakamatay ni Jesucristo, katong itong gibasa ganina, atong sala na ni Kristo, gibag-o na ta sa Ginoo, munang bag-o na ta, pasabot kung bag-o na ta, pwede na tama balik na nay paagi tungod ni Jesucristo. So katuningon si Jesus Christ nga, I am the way sa John, the truth and the life. No one can come to the Father except through me. Walay makaadto sa Ginoo kung dili tungod niya siyang pagpakamatay na hinlo ta mo nang mabalik na ta ang atong relasyon sa Ginoo. Pasabot na reconcile na ta sa Ginoo. Ug munay pinakadako nga gasa nga madawat sa mga katawhan. Ngano man ang mga katawhan walay pulos ang kinabuhi kung walay Ginoo. Kitang nangatawhan mo na siya sad truth nga kung walay Ginoo, walay pulos ang kinabuhi. Mura ratag nagkinabuhi ang kalibutan nga nagtuyok-tuyok lang sa ato ang karaan kinabuhi. Utay payangan, mata, makaon, mutrabaho, ginani maning kamot. Ang uban kay grabe motivated kayo. Muskwila kog tarong, makagraduate ko, makapasar ko inani. After na unsa may nahitabo? Unsa na may mahitabo? Wa na balik na sa dayon, mata tulog kaon. Kumbaga nagtuyok-tuyok lang, walay padulngan ang tao. Kaya nga naman, di man na mao ang design sa Ginoo. Ang design sa Ginoo, gibuhat ang katawhan para sa Ginoo. So munang kung ang makasatisfy nato, ang maghatag nato, gitawag nato katagbawan, ang Ginoo ra. So munang karon kung ma-reconcile nato sa Ginoo ang katagbawan naa diha sa Ginoo. Nganong maka-reconcile nato sa Ginoo? Tungod sa gibuhat ni Jesucristo. Again, ingon diri sa verse 18, and all of this is a gift from God. All of this is from God. Gikan sa Ginoo ang iyang effort, dili sa atoa, dili sa atong binuhatan, kundi tungod lamang sa Ginoo. Nahibalik atong relasyon. Tungod sa gugma sa Ginoo, in John, iyang gipada ang iyang bugtong anak nga si Jesucristo. Kinsa katong unsa man nagibuhat ni Jesucristo, gipakamatyan natong sala, gilimpyo ta sa iyang dugo. Karon may balik na atong relasyon sa Ginoo. So dili lang kay bag-o na tang binuhat, limpyo, kundi dili naibalik atong relasyon sa Ginoo. Mo nay reason nga makabasa ta sa pulong sa Ginoo, makaampo ta sa Ginoo, makastorya ta sa Ginoo, bisan asa karon sa usay di man ta magistorya sa Ginoo. Di ta mabasa siyang pulong. So sayang kaayo no. Murag ka nang usa sa story ba? Ako na hinumduman. Usa ka kanang pretty or gwapa nga mga dalaga. Pero kaning gwapa nga dalaga, ihang parents kay stricto. Ganahan sila nga mo successful ang ilang anak. So nang nahitabo nga nay pastor nga naganahan sa usa ka kaning nga dalaga, ug iyang gipanguyaban. Ang kanang dalaga naganahan pod kay again Kristohanon pod siya, ganahan sa siya nga mutubo siya sa iyang paglakaw diha sa Ginoo inana. So manang naganahan pod siya sa pastor. So manang nagkauyab sila. Ug suko kayo ang kuan. Ang parents sa babay. So nabot ang panahon nga magminyo unta sila. Ilang gipangayo ang basbas ilang ginikanan. Ug ningon ang ginikanan nga dili pwede. Di mi masugot. Kung magminyo magay mo, palayo mo dire ayo na mo pahawa na mo. So naitabo, nagminyo gid sila. Pahawa sila niya. Padayon sila silang kinabuhi. Nanganak sila, padayon sila sa ministry ug maayo kayo. Then at such time nga naabot sa kasing-kasing sa babay nga di maayo, nga di siya ma-reconcile sa iyang parents. So yung gibuhat, sige siya padala og suwat. Sa unang panahon pa man sige siya padala og suwat siyang parents. Sig update, nga na ganahan ko magbalik atong kuan. Ganang gibuhat, kung kailangan mi mo anha mi nana para ma-meet ninyo ang mga apo, may daghan kayo hantod pila ka years ang nilabay, hantod namatay na lang ang iyang papa. Wa gid nila basaha ang sulat nga naman pride di sila ganahan suko sila until such time naabot ng time nga ningon ang iyang mama nga basahon na ako wala na bitaw yang papa iyang gibasa ang iyang mga suwat siyang anak takan kaayo
Abtan siya pila ka oras, nagsigbasa na, hantod nagsige siya hilak. Dito, daghan kay siya na-miss, daghan kay siya nawagtang, or nakuan sa iyang kinabuhi siyang anak. Yung mga apo, yung mga update, asa na sila nangadto, inana. Tungod, kaya wa niya basahan po. Murag inana ba? Ang pulong sa Ginoo, gikan sa Ginoo, iyang gihatag sa atua, mura siya love letter from God. Ano man, iyang gipakita, iyang gisuwat diri every detail nga ganan niya may bawaan nato about sa iya. Ang iyang pagpakamatay, ang iyang plano, ang iyang pagsugod sa kalibutan, pagbuhat, ang iyang plano nga luwason ang mga katauhan, pinaagi aning Moises, Abraham, gikan diri hantod naabot ang time nga nihilom, hantod naabot na gyud ang promise sa Ginoo nga si Hesukristo nga may muluwas sa mga katauhan. Ug wa lang nagpabilin ang Ginoo ni Hesukristo nga kinabuhi aning kalibutan na kung dili nagpakamatay siya ngadto sa cross nga mao yang saad sa Old Testament pa nga naay mangluluwas nga mooy mudala sa tanan. Matong kasalanan ug muna si Hesukristo mo na nagpakamatay ngadto sa cross. Ug nagluwas ug karon na natay. Kumbaga letter ang storya sa Bible gihatag sa Ginoo sa tuwa para atong basahon para makahibaw ta sa dako nga gugma ni Hesukristo. Pero ang problema lang wa na to gibasa. So mo same atong iyang parents, namatay na lang iyang papa, wa gid siya kahibaw. Ngayang anak ganahan ma-reconcile nila, mga nasi apo, so daghan siya na-miss. So inatunta nga sa ato bang ganahan ta mo basa sa pulong sa Ginoo. Nga naman kay dirigikan ang mensahe sa Ginoo nga naghatag og dalan nga kita mahibalik ang atong relasyon diha Ginoo tungod bisan makasasala ta. Bisan pag makasasala ta di ta angayan nga pakamatyan sa Ginoo pero gipakamatyan tay na ta kadako ang gugma sa Ginoo. Pero unsa na to paghibaw kung wala na gi-reveal sa Ginoo sa tuwa pero gi-reveal niya iyan ang gisulti ang message of reconciliation sa dihang nagpakamatay si Jesus Christ ngadto sa cross. Message sa reconciliation nga mabalik ang atong relasyon sa pulong sa Ginoo. Ug karon atong gibasa, atong gitun-an, bag-o na natang kinabuhi. Bag-o na dita, nabalik na dita itong relasyon diya sa Ginoo. Hinatunta nga itong basahon ang pulong sa Ginoo. Huwag di na ito sayangan. Ang pulong sa Ginoo ngayang gihatag sa tua para ma-reconcile, para maibalik ang atong relasyon diya sa Ginoo. Diya kaniya. So naibalik ang relasyon tungod dili sa atua, kundi sa binuhatan ni Hesukristo. O karon last, ano man kailangan pa makaibaw ani? Kay naatay mission nga gihatag sa Ginoo sa atua. Nay dako nga mission nga gihatag sa Ginoo, bugat nga mission nga gihatag sa atua. So dili lang dayri nga kani oy bag-o na ko nga creation, bag-o na kong karaan nga kinabuhi, wala na. Uy nabalik na ako relasyon sa Ginoo, na reconcile na ako sa Ginoo tungod sa gibuhat ni Kristo. Dili lang nga para sa atong status, kundi gihatagan ta og dako nga responsibilidad sa Ginoo. Makita nato dira sa verse 20. Ingon siya, we are, atong basahon sa 19 lang para mas maklaro yun siya. That God has reconciling the world to Himself in Christ. So, iyang gibalik ang relasyon nato diha tungod or diha ni Kristo, not counting people's sins against them tungod sa mga sala. Gikalimtan na tungod sa gibuhat ni Kristo. And then, ingon din siya, and He has committed us the message of reconciliation. Siya. Iyang gihatag sa atua, iyang gi-entrust sa atua, iyang gipasa sa atua, ang mensahe sa reconciliation. Unsa man tong reconciliation? Nanay paagi no. Nanay paagi mahibalik ta. Reconciliation. Gihatag niyang mensahe sa atoa. Atong nadawat ang mensahe karon, iyang gihatag sa atoa para atong ma-share sa uban. Ingon siya, we are therefore, tungod kay gihatagan ta ning mensahe sa Ginoo, kita na karon ambassadors. We are therefore Christ ambassador. Unsa man ang ambassador? Ang ambassador man gitawag og representative sa usa ka tawo or sa ka nation. For example, natay ambassador from the Philippines, or for example, ambassador from China, or ambassador from Japan, moari mo bisita dire, siya may mo represent sa iyang country. No. Not necessary presidente or sa but representative siya sa iyang country, siya magdala. So kung nagtinarong na siya dira, ang atong maibawan nga tarong na ilang country na kay siya may nagrepresent sa iyang country. So kita di lang day new creation o new ay bag-o na ni-restore atong relationship pero ngayon Ginoo na mensahe kaning reconciliation nga akong gihatag ninyo nga inyong gidawat. Akong ihatag ninyo karon kamo na ang akong representative, kamo na ang akong ambassador. Kamo na imo storya sa mga katawhan kinsa ko, no? As though God were making His appeal through us. So pasabot ang mensahe gikan sa Ginoo yang gihatag sa tuwa, so murag as if ang Ginoo nagigstorya sa mga katawhan tungod sa tuwa.
ay pinaagi sa ato, di tungod sa ato, gikan sa ato, pinaagi sa ato, kita instrumento, kita ang representative ni Christ na. In Christ's behalf, we be reconciled to God. Ningon siya, kita, moingon tas mga katawhan, be reconciled with God. Mabalik na ang iyong relasyon sa Ginoo. Kumbaga, inani nga mensahe. Di ba? Nabuwag ta sa Ginoo, ikaw ako, pero tungod sa gibot sa Ginoo, nabalik na. So, ang mga katawhan, ato ingon nga, nanay paagi, nanay Dan, si Yesu Cristo sa iyang pagpakamatay nga sa cross mo na ang message of reconciliation, pagpakamatay nga sa cross, ang gospel of Jesus Christ, pwede na mabalik atong relasyon. Ato nang isugilon sa mga katauhan, kita mo'y mo representative, kita mo'y representative sa Ginoo, kita mo'y ambassador sa Ginoo. Kumbaga, ikaw ako, ambassador sa Ginoo. So di lang tayo bago na itong status, di na ta bagong creation, di na ta bagong nahibalik atong relasyon, kundi ambassador pag kita sa Ginoo. No, nindot kay paminaon na nga, pangutanan ka, kinsa day ka? I represent Christ. Ambassador ko sa Ginoo. Di ba nindot kay paminahon? Pero at the same time, bugat. Nga naman, kinahanglanan, kumuadto ta sa bisang asang lugar, atong isud sa itong hunaon o kasing-kasing, nga kita nagadaladala sa mensahe nga gihatag sa Ginoo sa ato. So kumuadto ta sa itong trabahoan, atong hunaon na ako diri para i-represent si Christ. Na ako diri para sa Ginoo. So kung magbuhat, di ko magtinarong, may mga tao, di na tarong yung Ginoo. So dapat magtinarong ta. Ngayon di mo ta manikas, kaya nagre-represent ta ni Christ. Kung mato ta eskwelahan, di ta manikas, di ta mo cheat, nga naman. Okay? We represent Christ. Mato ta sa simbahan, musimba ta, dili kay para. Aron ingnon lang, kung dili kay we represent Christ. Kung nakasi mo pamilya, wala pa kaila sa Ginoo, then, ikaw ang representative sa Ginoo diha sa imong pamilya. Kay bag-o naman ka nga binuhat, imo namang gidawat sa Jesucristo, nabalik na imong relasyon diha sa Ginoo, karon ikaw na, kita na, ikaw ug ako ang representative na sa Ginoo. We represent Christ, ikaw ang ambassador ni Christ. Muna atong identity diha sa Ginoo. Bag-o nga kinabuhi, nahibalik ang relasyon diha sa Ginoo, ug karon kita ang representative ng Christ. So, kumbaga, ang challenge sa ato karon, kay bag-o naman ta, nahibalik na itong relasyon, magkinabuhi ta, as if nagiluwas sa Ginoo, gigugma sa Ginoo, karon ato ipakita sa mga katawhan nga kita, bag-o na, kita na ang representative ni Christ. So, kalimtan na itong karaan nga kinabuhi, padayon tawag pagkinabuhi, sa kinabuhi, nga halandon sa atubangan sa Ginoo. Dili para sa tua, kung dili kay ni-represent na ta ni Christ. We are the ambassador of Christ. Diba? Grabe no? Grabe kay status, no? Una, pumunta na ka, kinsa ka, ganina, pumunta na kinsa ka, mahin ka. Nurse, doctor, pastor, teacher, unsa nga profession, worker, kung ano nga. Karon, kinsa ka? Ambassador of Christ, nga karon, nagtrabaho as a nurse para mahimong representative sa Ginoo sa akong trabahoan. Diba? So, baga, ang challenge nga ito karon, unsaon man nimo karong si manahon na or sa imong kinabuhi, kung saan man mo pagsugod na makaibaw ang mga katawhan nga ikaw, representative ka sa Ginoo kung asa kanya gibutang. Ako, kaibaw sa imong status, imong trabaho sa unsa, pero ikaw rin nakaibaw ana. So, muna ang challenge na to karon. Not only for this week, not only for tomorrow, or bisag kanus-a, kundi sa itong kimabuhi, unsaon man ito pagpahibaw ang mga katawhan na naata diri, na representative ta ni Christ, para ma-reconcile pod sila, mahibalik pod ang ilang relasyon diha sa Ginoo. Hinautun ta, magkinabuhi ta, ngalandon sa tubangan sa mata sa Ginoo. Magambot ta, labing gamhanan nagdalaygon nga Ginoo, salamat Lord. Sa imong mensahe, karabi kanindot Ginoo, na naibalik among relasyon diha kanimo, nga bag-o nami nga binuhat, tungod sa imong gibuhat dito sa cross, Lord. Ug karon Lord, imo pa jud ming gibuhat nga mahimong ambassador nimo Lord, representative nimo kung asa man mimo adto. Hinauto ta Ginoo nga amo magkinabuhi Ginoo. Kinabuhi mi nga humot nga hala diha sa imuha. Dili para sa mong kugalingon, kundi Lord para ma-represent ka namo nga sakto sa mga katawhan ug sila pod mutuo ug mahibalik pod ug ma-reconcile pod ang ilang relasyon diha sa nimo Lord. Ginoo, imo tunguha mahibalik ang mga imong katawhan. Hinauto Lord, among buhaton
ang among buluhaton, Lord. Mao ang pagsangyaw sa imong pulong para may balik ang imong mga katawhan diha sa imuha. Salamat sa imong dakong grasya, Ginoo. Hinatulad amo ning kumkumon among ikinabuhi. Kining tanan, Lord, ang gipangaypasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Join our regular Bible study groups on Tuesdays and Sundays, 8 to 9 p.m. as well as a time of fellowship and encouragement with fellow believers. Whether you've got a toddler, a grade 4 to 6 adventurer, or a grade 7 to 12 teen, our Sunday school has a spot just for them. Drop in at 10 a.m. to see classes where every age learns, plays, and grows together. Let's honor God by supporting His church. Kindly use the box at the back for tithes and offerings. Follow our Facebook page to stay updated on church activities.